Naghinam-hinam na ang mga residente sa barangay Simot, Akbar sa Basilan Province sa tukuron nga housing project sa gobyerno. Kay sa biaging simana, gipahigayon sa lokal nga gobyerno sa Akbar ang groundbreaking ceremony sa proyekto. 50 ka mga housing unit ang tukuron sa naискutang barangay. Mismong si Mayor Ali Sali ang nangulo sa aktibidad. Sa mensaheng gipaabot ni Mayor Sali, gisaysay niya ang gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno nga matapos dayon ang proyektong pabalay aron mapuy-an dayon ug makabaton na og disenteng Pinoy-anan ang mga benepisyaryo niini. Lakip sa pasalmatan sa mayor si Chief Minister Ahud Balawag Ibrahim ug Minister Hamid Aminuddin Bara nga nahimong instrumento aron mahingpit ang proyekto. Ingon man sa gihatag nga suporta sa Bangsamoro government. Sa miaging bulan, duna say gihimong groundbreaking ceremony alang sa konstruksyon sa 50 sub ka mga housing unit sa barangay Upper Batu-Batu. Kini na ang ikaduhang housing resettlement project nga tukuron sa Akbar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.